Ano ba kada papagin mo na masungagan ng tubig? Good morning guys! Mazumbuntang na juntanan guys! Yalas mood si Kuya Ken guys, kanaligo og sa jo and bagong gupit ang mga kuyas. Wow, warang ka nice gupit. Talikod. Grabing ka view ang ginupitan guys. Isa may nganda na imong ginupitan Ken. Wasa kay baw. Pindot siya guys na pinaderep dari skilid, lagi binlan dari gamay ibabaw. Agahan ta gusto guys, paderepan pag nas ibabaw. Kasi sa may nagpili ngay nga ni Rapon nahala. Kumbati. Ay, guwapo na suya kin. Guwapo na ba? Bibi. Abang. Grabe gwapuhan na. Pag-shoes bi. Pag-shoes ka. Pag-shoes. Guys, sulabhunan pag isang shoes guys. Tapos ilawom. Wala sa lamang ko no. Si Kuya ba? Si Kuya. Gwapo na si Kuya Gail. Guys, papugi-pugi pag mo Kuya Gail. Bi, tanong ko si mong inautan bi. Bi. Undercut. Grabing saingan? Undercut. Sige na. Mag-jail ka? Jail na to. Kung ni jail? Tala ko. Ay, grabing biyuhag inautang kuya guys. Samot og kagwapo. Nanginom na mong tubig. Yan na guys. Sa naghang mga estudyante. Nakaw. Magbiniutan ng taon mong eskwela. Pagtarang mong eskwela yung taon. Bawnin zo? Nanawa pa. Bali ay. Grabe nga po ako ng Kuya Ken guys. Grabe. Ay, pila yung bawang Ken? 20. Wow, sana all. Naibawon kada adlaw. Muna, maning kamot mother kay agbawon sa mga estudyante guys. Dali na, suta rin bag. Kuya, dali na ya. Waka sapatos guys, sa isang shoes, labhanan. Parang abuga, patong alabhan. Tinaring eskwela ha. Tarang gazud mo eskwela Ken, di gazud yung taon mo magbinugoy. Grabe yung view. Ginautan mo naman kang si Rizal ya. Nga na dyan sa style. Pwede ba si Zila na ya? Ha? Bye-bye. Sige. Bye. Ingat. Ikaw. Agi mo padzong kuya. Nanas bag. Tagsa na hilag padzong guys. Kay madzo ng uwan na sa lay kapadzong. Muinit pad. Nahala. Magtarang ato sa eskwelahan ha. Di maglangan-langan Ken. Kaya ladyo tong imo Ken. Di maglangan-langan. Kaya ladyo imo eskwelahan. Ito nagamang mga estudyante guys to ha. Lakaw na yung tawag sa zoo. Lasing ko naman kapin. Alright. Good morning, Chan. Good morning, Chan. Hello, Chan. Ang bibi Chan. Chan, charan, Chan. Nagkaraan ni Chan, guys. Mo ni Chan, guys na. Si Chan. Pag-hi nila, bi. Pag-hi. Nakakazug mga tiil. Tawag dyan tiil, guys. Marami kadampa. Pagdampa ay manamang tiil, Chan. Pagdampa ay manamang tiila. Pagdampa ay. Daraan. Hi. Daraan guys yun ha. Samot ang kadakon, bak-bak. Tos Oreo na tos pikas. Na guys, ako ito nga tos Oreo. Napod ka tos Oreo. Cha. Hala. Pasuroy ka? Suroy ta. Na guys. Suroy na amang gamaying bata. Muna yung gamaying bata dalis bay. Kala ka. Nakaw na. Amang gamaying tukoy-koy. Ako. Hangad-hangad na sila guys. Tingnan sa kasa namin dapita. Dali nga rin. Dali ba? Asa naman? Gara-gara eh. Dako man imong kadina Chan. Ito na lang dagko na ng kabaw. Dali. Dragon desud. Kit-kitin ka sigari Chan. Dali nga rin. Nga naman Chan. Hadlag ka. Hadlag sa dako guys to. Hadlag sa imong iro.
Ayan na guys, nagbihib pag mga bibi. Nagbihib. Tudok man sura. Sura. Ah, balintong na, nabalintong na. Amok yung mata, nabalintong kasi ng lihik. Makalingaw nito kuy guys ha. Tiyo! Hadang pag amang kimyat guys, di ha? Hapla pas kimyat. Kapoy naghapog dagan-dagan. Kapoy nagsagdagan-dagan guys. Gapon. Kuha miskanday. Si Jamahinoy arag kasugan ng dagan-dagan. Pastilan. Tulog pag amang kimyat guys. Tulog pas kimyat. Good morning kimyat. Alamig agtog na kimyat guys. Labi. Habag sigaw ng bajiha guys. Kinap. Pikir ang tila. Migtiw. Namigtiw ang tiil guys ha. Taas po buyag. Habag din skimyat guys. Habag pa ni Kuya Gail, ni Kuya Kinkin. Ito mga estudyante na guys. Larga na. Kami na naman daris bahay. Kaming tulos pa Gabriel. Yan. Tulog pa ang aming kimyat guys. And human akong digga mo, human akong panghugas, human akong panahod ug tubig kay kaso wa naman mo agas guys. Magwawa na magtubig na madari uy. Stilan. Kubkub na gani permida ni sapa guys. Sa una ug mawaag tubig, magkubkub mi atos daplin sa sapa kay mo kuan man tubig. Kaso laman kuya wag isang tubig guys kay labi nag mga puti imong labhan, di gyud magamit og chlorine kay ngano imbis maputi ma-brown. Brown ang resulta ng hadlik. Ampo lang pag lima. Wa ang tubig guys kay banga ka lumakaos ug lazo labi nagngaron nga na may garden. Chano, si Chan may mo papasanon kinantinir ya. Amot ka ka. Gud. No, katugo na ka no. Mo ni lami guys isuroy kay nig uli matuog. Bata. Wala ito, lagi si Jao. Ayan. Muna yung bagong bantay dari sa bahay guys. Kaya si Oreo to as pikas bahay. Tug na. Wala tug na guys. Tug na. Tug na lagi. Tug na lagi. That's Oreo guys. Pake ng iro. Darata dali. Kamay silang isuroy kada buntag karo malibang. Palibang na to sa ladyo. Dali. Kaya nas Oreo buyag. Ang cute ni Oreo. Daki ng iro. Kalibang ka. Kalibang, dali. Ang nungi panguan. Nimhot diha. Simhot kag adobo. Ang laag-ag amang dogi. Kuyo di palazo iyo kay toy kanding yo. Kapatong ako nun. Isang manabsab tos ang tanam. Ngihi na, ngihi. Hangad si Ja. So, dali. Mister. Ano ba ka? Gadibag ka sa katunong. Jadi. Tana. Kaya maglugway na ta. Giduwa na pag mga kanding guys. Yeah. Tana. Dali. Ang isa zuglugway guys. Kay arong makasado sila panabsab. Dali na mo. Pastila nang iduwa ng mga bata. Na. Dali na. Namugha day daring mga kuyas gahapon guys diya. Na sila nagbugha di man nung patugahit ng mga kahudza. Ang mga gabok to nga mga tabla. Ginaba datos basang lulo. Come here, dali na. Namura agbadzi naman mo tungkos laki. Ni ka ba? Hanggang malitahan yung badziha guys manuwag. Dua-dua na sila guys Dali na. Diyan na guys. Anara na sila ilugway. Right. Dana aglaki. Nabsab na siya. Dari agbadzi. Gusto naman pa itong laki. Nara ka dana. Manabsab na. Nanay masagbot mga bagong subing.
Na. Natunahan to ah. May masagbutag to. Jamog pa manggod. Ilaganahan siguro jamog pa. Gihi na. Manig badji guys. Kana na. Kanding ni kuya. Ako'y naglugway kaya sa sila ron. Lunes. Basta mo lunes sa Jonas kuya Gael. Alright. Morning. Good morning, Kimyatin. Naka-charge na dyan ka. Aray, parang kita. Okay. Kita sa tuhod na pakig. Pastila ng mga tag-asog tuhod mga pakig man. Naka-charge na ka. Charge na ko na dyan, guys. Good morning, B. Good morning sa nila la. Morning. Morning, guys. Maligo tayo ginahagan. Ligo ko na tayo inahagan. Papa. Sa tapit nagan. Ito sa unahan. Ligo ta. Yung makadrive naman, kung suwat yung drive. Nahinay. Nahinay ko no. Highway pa to. Atang inas ko ko. Humuban ba? Full battery na ko na siya guys. Tiaw. Napuno na ko. Napuno na ko na siya guys. Marag cellphone. Napuno na ka. Ay ko man. Dajang hapon malubat tapod. No. Pahoy na sa ganja. To ate kambal ka. Uban ni mag-exercise ka. To. To ate kambal. Uban ikaw. Exercise mong duha. To ubos. Dura restaurant. Ikaw lang ka gudura rin si ko. Ang chan-chan. Ikaw uban ikaw. Ate kambal. Ubanan ka na to. To. Nakaw bal. To ubos bal. A few moments later. Guys, yan na miss inahagan. Naagmidari ka rin. Maligo ko namin. Wala may tubig. Yung swimming pool. Subas man. Agin luan ya? Saan na siniman na hinluan? Every Monday sa hinluan. Pastilan, di malasa na ito. Kim, may tubig, Kim. Ag na ito sa ibabaw. Ag dito? Awa na tubig dito? Oh. Ta. See? Wala may tubig. Yung mga gihurot inom. Wala saan man mo? Sa baag malanggam guys. Uy. Ha? Hala, grabe sa baak azu. Masarong langgama pa. Hay kijaw. Naday kijaw dari guys. Wa may nagagas-agas naman ni magagas-agas na guys na. Kaso karon wa kay Pabsan Manila. Kapag kayo, Sen. Haram. May kayo, malu ka to? Nara guys, so paibalo, basura mo, bulsa mo, good. Uy, hala, samot, way tubig, pastilan dolor. May tubig dari guys. Walay water. So, ipahubsan sa siya guys, kay hinluan. Madyo ka hinluan siya guys, every Monday, hinluan siya dari. Ano slangob to? Naikave na to guys, susud. Kasud naman midana. So, naikave. Mato ka to. Kidnapon nun sa kaskuan, monkey. Nakabay daghang monkey na ni. Na guys, naidaghang monkey na guys. Nagbitbitas kimiyat sa monkey. Tapos ibabaw, di kagukod si papa. Wala lagi. Ato nga dagan ka sa matangga ka. Diyos si Zagari guys na. Kaso, wala lang may tubig ag duha ka swimming pool kay hinluan. Tara. Unsa? Tuan hintago kay buntag naman. Andang gabi namin laman nga. Nano ko nung way unggoy dari guys. Anak ka kadundakit na. Nakakadugdakit. Nakakadupunuan. Tapos sa pag-Abril. Kay gili-li ni sa diha. Say mong gili-li diha pa. Anak ka maligo? Ato ka ligo? Labag? Okay raman, tinaw man ha. Tinaw man sa kes. Tinaw ang tubig. Sa baang mga kuan, langgam, hanin rong langgama. Nanami guys, sindalik sa pingarin. Sakit ting hinlo man dayron. Wanay tubig, hubsa na to ah. Pati datos. Pati dadto, hubsan po guys. Nas likod di pa pag-Abril.
Sanmen. Sa ating baan na. Ha? Yehe! Naligo na si Kimiat, guys. Yeah. Ha? Swimming na silang duha. Panuhot to naman. Muwa ako nagpanuhot. Samot panuhot na rin kay Tugnaw. Lagi. Sa baas mga langgam. Saro langgam apa? Gangis? Madaroy gangis, guys. Marjay gangis na nagpudadas kakahudan na ibabaw. Di malason, way tubig na, day tubig da day. Gangis na tubig da. Inday, Kimiat, day. Pag hinay day kay mas slide dun ka, dangagraba. Sit down lang ana, sit down. Sit down lang. Alang tikti hagamang Kimiat, guys. Grabe, pada nila nakasamsam na swimming pool. Uy, yun na rin na. Magkamang kayo na bota. Ano guys, kami daris datang swimming pool. Alright, tapos Kimia to ah. Ha? Ano ba kada papangin mo na masungagan ng tubig? Ato dapat tungod kay kasagra bagwas tubig. Tilan, wag naman. Ang mga bata guys. Okay, na sila. Ano lang picturean guys. To, asang picturean sila guys na malihog. Right, tapit na mapuno guys. Yan. Hapit na siya mapuno. Daran. Dadan. So, timing ka guys. Kaya ginloan. Huy, dali na nga rin. Muna kang mangkinagikid-ikid. At subos guys, na pa swimming pool dito. So, tulong ni tanan. Dari, may dake. Yes, hapit na mapuno. Ha? Tugnaw na si Ja. Alay nga rin, dali. Ha? Ayaw. Ayaw ato. Darata. Darata. Darata, dali. Salam na ba? Okay. Lumakla. Kapit na mapuno guys, green green. Saka hinlo, bagong gihinloan na siya guys. Tupod.
Manguli nami guys. Ay pangpugnaw na sila. Na entrance tag 30 ag sa guys ag adult ag mga bata 25. Hala, kamo na pay puli na to kasaw-kasaw. Mang layas nami tugnaw nilang tubig ngaway. Le nami guys. Tara. Sila na pa yung mga ligo. So na entrance na rin guys, tag 30 ag dagkang tao, agagmato ag bata, tag ha? Hala na ako nabilin. Hara maghang mga kon, yung inilisan. Oh. Abi kong nabilin na guys. Ay ilang inilisan. Ay pag-isa, dito rin. Marami guys. Sige na. Manguli na mi guys. Ay, mudto na. Gitugnaw nas Papa Gabriel. Wait sa pa. Katasan nas Papa Gabriel guys. Nami niya. Guys, padong nami mauli guys. Kay nabuong naman mig tutampisaw dadtong arang kadto katugnaw kadto tubig. Pastilan ginuko. Nag-request man itaw sa Papa Gabriel nga modalik chat in taon ko numig ngadto kay maligo lagi kuno siya. Ulit man punis kimyat og tubig o samot nako. Kay grabe manggazid pang alimuuta guys, grabing inita kadto panahon lami kadto humuhumo ba. So day mi karon guys sa Inahagan Cave. So nigabot ninyo dito guys. Na itulo ka swimming pool, na ipangdagga, na ipangbata. So na dito tanan guys. Gusto magmuho mga holiday, pwede. Pero na lagi entrance 30 pesos ag dagga, ag mga bata 25 pesos. Way problema agi lang agianan dari guys. Kay arang naka-view ka adjo. Inig pa doong, inig pa uli, o arang nakadyo ka. Nice ag agianan kay simentado naman, di na pareha sa unang agregented ag agianan karon. Arang nakadyo ka. Hamloy nakadyo agian. Kita pa jud kang mga view ka adjo guys. Inig pa doong ug pauli ninyo kay naay arang daghana ka adjo malantawan nimong mga buntod-buntod na arang kadyo ka lami kadyo sa mata tanawon. Kita man siguro mo kanina arang ka view ka adjo. Muna yung ganahan na tumuad to guys kay arang lami akadyo sa liguan kay grabing bugnawa makapailin-ilin ka sa ka pwesto ato bagas laom ato bagas nabaw nga swimming pool mo na siya guys. Aka ni Inahagan Cave guys to na si Jama bilong sa Lahashinda Alicia Bohol. So nasakop na sa Alicia guys, nasakop na sa Alicia guys. So mo na si Jas isa sa mga tourist spot dari sa Alicia guys, Inahagan Cave. So mo na among ipanghambog pod, isa nis among ipanghambog dari sa Alicia guys. Saan man ang agbuhok mapapa Gabriel mo nag kuan diha. Oh, di ba? Topoy hagdan palayan to dito guys. Wala man ko kadee kay nagsigen magdagan og motor. Ag si Papa Gabriel guys, ning drive na sa motor. So hinahinay raman pod ni. Okay raman pag kay naram kuno sa highway nga si Ja kaya naman pod ni Ja. So okay na. Sakay na lang pod miskimyat kay udi na mo di mi muuban si Ja raman kuno isa mo ngadto. So knockdown guys ya. Knockdown magamang kauban. Kimyat. Kapoy lagi jag langoy-langoy. Alright. So then is bye guys. Kapan? Balik big pan ya. Pangketasan ang mga person. Pangketasan ang mga laagan. Isa.